kamalasa biyan kinabuhi ah. Muram ta kriminal ani. Sige man tagtago-tago. Paita biyaning wa tay kabayad sa tong utang oy. Daghang kay magsigpaningil. Tapos si pare. Purti na sukuan niya nako kay wa gyud ko kabayad. Adto patong miagi na akong tuig isaaran. Nga ako siyang bayaran. No, wa gyud. Saom na ako pakita. Wa na sa ko ikabayad. Ug adto ko sa amo mag standby. Napoy daghang magsigpaningil. Diri lang sa ko mag-standby oy. Paita biyan kinabuhi ah. Yo, si parang tiboy man ha. Ganina ram ko nangita na niya diri. Kay naa ko'y istorya niya bahin ni Ichoy. Akong guulon. Unsa kay na iyang ginuklukan. Kapait yan eh. Pre, kung saan may ka dira pre? Ganina ram ko nangita mo pre. Yawa na ko ni mo eh. Abim na kong si kumpare nga akong yutangan. Ikaw na na jipoy. Dali sige. Ay pagsaba niya. Kaya naaga ni ko diri. Kaya nagtago-tago ko sa kong manggipang utangan. Oh, mau ba? Bantog ra nga. Tanaw na ko ni mo. Laglong kay kaginaw na. Maugali. Ayog saba-saba diha. Maubitaw ang tago-tago ko diyari. Kay paninglo na sa kuan eh. Aw, bantog ra di ay nga gatago-tago ka diri. Pre, natag-istoryan mo, pre? Bahin si kagapo, pre? Si Itsoy, nag-opening sa ilang painitan. Ha? Si parang Itsoy? Nanay painitan? Yatis yun. Uy! Ang kanindot, pre. Ang first customer, pre, dunay libre nga kape. Ha? Dunay libre nga painit? Sayang nga, oy. Wa ko kaatog hapon. Pero karon, naayapon. Oh, wala na pre, oy. Kagahapon ra pre. Ang kapait lang pre. Ang akong kape, nasaglan niya glain. Unsa? Unsa may yang sagol? Nasaglan niya purgas kabayo. Sus, buang nga pre. Ang akong kamot ug akong TLB. Ganana mo pre, Migay karon pre, kaluyan sa Ginoo pre nga. Nulian na gyud pre. Aw. Mao ba? Ay kumpiyansa gon. Kay katos paring Itsoy. Puros ra na iya kinulukoy. Unya pre. Si paring Itsoy pre, nanegosyo na pagbalot. Ha? Balot po iyang ginegosyo? Kakugihana gon niya. Nah, madato ginas paring Itsoy pre. Pila ka tuig. O lagi pre. Kita ni, masuya na tani niya. Kay purti man kugyan ng tawa na. Mao lagi pre. Main tak tog moagis parang Itsoy, kay gigutom na ra kuda. Aron makautang ta niya balot. Naa na po na imong pala utang. Kung paningnon ka, hindi ka tago-tago. Mao nang ginamong kaliwat pre. Sumagon. Si Lolo. Namatay lang gyud to siya pagkapala utang. Hangtod karon, wagi kabayad. Tanawa karon, di wa nay naningil niya. Kinsa pa may maningil nga? Patay naman akong lulo. Oh. Mao jud pre. Kaliwat jud ninyo pre. Oh, ito pre oh. Wa na palibak. Balot po niya! Balot! Balot po niya! Balot! Uy! Minga mo rin dipita, wa may tao? Ya, bye-bye pag yun! Sus! Di, baka makahalin na, lugar ba kong tinda, balot niya, o abay ko'y halin dire? Ha? Maakto ko sa unahan, be? Balot! Balot! Palitik ko ninyo og balot para mahalin akong balot! Timsa! Kailan mo ko ng duha, oh! Tipoy o si Jipoy, mana? Kung saan silang duha diya? Ako nga tuon, be? Kasi mabalitay na! Choy! Ay, sago Choy! Oh, boy! Kung saan po na yung tinda, Choy? Siyempre pabalot yun eh! Oh, tanawa. Pugihan kayo? Nagdip no? Gihan na ni pare Itsoy no? Choy, anong balot ang po lagi na, Choy? Gila! Sa dito, kape, karong balot na akong baligya! Choy! May peato ba, Choy ba? Pugihan na biya ni mo, Choy, oy! Murang yung tag minyo na ani? Tang Choy.
Sobra makakakugihan oy. Mura nang kang daghang anak. Siyempre. Wa pa kita anak, pero kugis tag paninda. Choy, tayo sa ba? Wa nga, gahapon, Choy. Hapit ba mong na diskwido? Tuod, nalipay ko nga kay libre. Pero, 50-50 mo po lang nga itong kinabuhi ato. Sorry ba yaki? Buanga. Naliban mo ko ato, buanga pagtimpla ko purga mo to sa kabayo, bay. Aw, wa din problema na ko, Choy. Basta ikaw. May sugod mo tang amigo. Tay sa Choy. Unsa ginamit tinda Choy? Balot. Dok, ni init pa. Ya, palitan mo ani. Op. Ayok ba kay mo silo kainit. Wala ba ko'y halin? Lamihan ni mong balot, Choy. Uy, kay init-init mo. Dito Choy. Lamia bitaw aning balot Choy. Atay gigutom ra ko da. Ha? Usa planyo nyong duha? Choy, utang mo na mo ang imong balot. Unsa? Utang? Bulot! Ni! Butang ni!